Ay. Pan. Gaya sa kuan oy. Sige, tulog mainit ba no? Buta sila. Dako man agi oh. Olay sa ta. Ha? Olay sa ta kay pamay abo samtang mo. Olay sa ta kay kapoy kayo eh. Sige. Bato tayo amo bitaw. Ay amo mo trabaho pag paingon na tong amo. Kapoy trabaho no? So what's up mga putlon sa nato kadalin ning video. So nare ko gusto i-share niyo. So paki-follow ko ning Facebook page, personal page nako. So kung kinsa tong icon ning kung makaabot niyo og 10k followers, so mamili ko og tulo ka buok nga mahatagan ako og premyo tag 1,000 pesos. Ang atong paghatag sa premyo na through Gcash lang, and kung maabot og 10k followers, wala daghang istorya. Mamili ko og tulo ka buok nga pwede makadaog sa kuan. So kana lang, please follow page Dodong Lagan kayo. Salamat. Yes. Awan na gamay, sir. Lang. Apa ninyo maagi? Sir. Yes, sir. Dapat ito, sir. Nan. Sige, trabaho. Hindi pasabot nga, niabot ko, muundang mo. Ganida ng agi nimo. Sir? Agi nimo ba, ganida? Tumba naman, sir. Itipa ba, itipa? Ay dali ra kay, alkansi kay ko sunod simana, ani, mutubo na po. Oh, sir. Pwede man sa bali-balian, sir, kay mamatay naman largo. Pero nga, itipa. Agi po nimo. Brad. Oh, sir. Agi din mo ba oh? Ultimo iro, di kalibang ang iro. Oh, sige, sir. Sige, sir, oh. Ano ko to, sir? Sige, trapa ka. Dako pa na oh. Ngita ka. Kutog sa nang hagbaso, nagbasa. Wasa na da ang lokay before maghagbas. Iga! I-organize ang trabaho. Ayaw, diri ibutang daan sa gihagbasan na ba? Ayaw, nabunan man unang mga hagbason. Hindi man mo tarong magburang, nakay-kasukot ako. Sir. Sunugan naman, sir. Uman ha, mamunpon mo ini kuman. Sir. Unya na, mamatay ni sakbo, sir. Punpunan na daan, kay maulan, matubig balik. Uy, tarong nga naghagbas. Siro, na siro. Uha, aguniti. Ayaw, tigbasa aguniti ba? Lang. Dire ko do. Ay, sa dia, dire be. Dire ba, dire. Okay. Double time ng liyok be. One be, fast forward ang pagkahagbas. Mas sir? I-fast forward ang pagkahagbas. I-fast forward, pas. Sige, pas-pas pa. I-pas-pas ba? Pas-pasag na ayo. Napay gibilin diri oh. Sige, balik. Pas-pas double time. Double time. Pas-pasag hagbas, pas-pasa. Okay, fast forward nga hagbas. Fast forward. Dire na po guys, dire. Apa guru sir? Sana mag-adlaw ni. Wala pa, Ako naman, sir. oras oh. Napay 55 minutes na bilin. Okay, fast forward, hagbas, fast forward. Up. I-try na ba slow mo daw nga paghagbas ba slow mo. Hinay nga paghagbas slow mo. Pero nga ba, slow mo nga pagkahagbas. Tapos babad na lang be. Oy, agi nang, oy, trabaho na. Ito na, sir? Hindi na, ito na Ayaw, ganun putlon man na ni mong lubi. Nagabal ba sa pagkakbas? Sige, taro nga.
ka. Kuya, sir. May tubig na, sir? Kulay painit dia. Uhaw na kayo ba? Ulat kay oras ulit pating painit ron. May ganay ko, sir. Basta may painit? Nagay painit ron. Pag ulat lang. Pinagutuman, sir ba? Wala pa itong bala. Sige, pero nga, itipan na diya. Wala ko kusog, sir. Dapat kasi na, Jo. Ang ito? Yes, yes, ito. Paano dito? Yes. Uy, painit ninyo! Okay, kaya kita 2 minutes. Mamainit na. 2 minutes, mamainit na. Sir, sir, oy. Wala kang painit to! Muna, be. Batang isa na lahat mo. Ito na din ang tubig. Dito sa malay. Wala? Wala. O, yan. Relax mo. Mainit mo. Sir, sir. Bugnaw ka tubig na. Puto na, sir. Puto? Bugnaw na tubig. Puto na. Asa na sa kulay, sir? Yan ang tubig, be. Nasa ninyo na yun. O, isa. Humuk din. Lamig kayo ng bayabasa na. Tagduha mo ka, wet rabbit. Parisin ninyo ng tubig, ha. Pero, bugnaw kayo ng tubig, ano. Ina, lamig kayo Sir. ng bayabasa na. Sir. Mo ni painit mo? Ni, sir. Ha? Wala ni. Magtaro mo na, sir. Saan may painit mo? Bayabas. Bayabas? Wala naman may bayabas, oh. Pagkapait naman may kindi. Ina. Saan niya? Painit eh, dili. Painit ninyo nga. Mura may mga bata, ano nga. Tagaan nyo bayabas o kindi. Tawag nagbasa mo na ko kayo niya. Tagaan na may painitan na may bayabas. Bayabas naman eh. Baka nagtarog painit to dani, oh. Ako na yung ginapapainit ako sa kong mga trabahante ba? Inyo ang painit na mo. Mula ka kami, ay. Kami panghagbas. Nagbasa ninyo yung mga ganyan yung hugaw kayo. Painit ninyo. Makapalit rami yan eh. Ay kung kuha na ha, basig. Wala ka namin makapalit rami yan eh. Iwasan ninyo ang agbason ba? Naisunda ko, tiwasan na kuan hagbas dia imong kuan. Area.